Hi guys, hello everyone. Itong ipakita ang among irrigation diri. Tanawa guys, usog kayo ang tubig sa irrigation. May tubig diri guys. Pasupply na sa tubig. Ang balay guys. Kasi balay dool diri guys. Tanawa ang supply sa tubig guys. Usog kayo. Back to you guys. Nanasad ka sa irrigation gihapon. So kayo ang sa tubig guys. Agas. Ang irrigation dire. So kayo guys. See, ano jud ka. Naog guys. Guys, kita ikam gusto diri guys, pwede juga mag-ipong fish pang tungod sa tubig na abunta kayo buyag-buyag ito ko na kinigrasya diri sa ano ko guys ang tubig para po ng sapa guys ang sapa guys natay po siya meron guys taglatay guys sinyag mahugta sapa guys tarang sapa na mo diri panindot view panindot sa view abuki diri guys